Mga wadang inyong kamingaw. Niining ako tarong paglakaw. Oh, shit! Salay problema do. Hilom na! Ulo ko gusto dong. Ito na nagani ko. Di ko makatugot apyot nga may makaamong sa among relasyon ni Corina. May tabo ng may tabo! Salan dong grige. Ay, salamat kay kamay na lang ang nibiling sa kong labanan. Kinsa tong niadto sa likod, Miles, gaburag na mati na ako. Unsa ma? Huwag kang kadungog sa akong gisulti. Uwa, kinang labaman ko. Unsa man? Matod ko, kinsa tong niadto sa likod nga murag na mati na mo ni Tito Greg ni mo. O sabay gikasukan ni mo, Corina. Kung wa mo'y gipanagsultihan si Greggy nga dili maayo. Ma, Nausa ka ba? Nga iapil-apil man nimo ang mga bata. O sabay mahimo nilang sayo kun wa tuyo nga nakabati sila sa inyong gipanagsultihan ni Greggy. ambot ni mo, ma. Ambot ni mo. Tanawa lagi ning babayhana. Naunsa man tos mama la? Nag-away mo? Nakabati ka bang nangaway kong mama nimo, Miles? Wa. Wa magkahadi ay. Sa ato pa, wa mi mag-away. Nasuko man lagi to siya. Ugas ko iyang gikasukan. Ahay, ambot ang inahan ninyo, Miles. Wa na ko makasabot ang inahan ninyo. Kung ganong nangita gud siya problema aron lang maguba ang inyong pamilya. Unsa nang imong gisulti la? O kasabot, unsa na la? Asa man tos mama ko rin kuya? Nawa lagi. Ambot ato niya, Miles. Nansa man ka kuya uy. Isamot man ko kalibog ninyo ni Lula. Hasta si mama. Nabot, kung nga nung sige na lang na siya kasuko, kamay lang sipiat na to. O bisan gani dili ang sipiat. Kasapan dayon ta. Lahira kayo ni Papa Francing. Ay, gilag-gilag diya. Gimingaw lang noong kong Papa Francing. May pasiya, tinangga pagkayo ta. Pero si Mama, mayo lang sa una. Pero karon, lahi na kaayo. Hilom na labak. Ay, gilag-gilag na. Pa Francing, uli na dari sa ato pa. Uli na. Kaluoy sa akong mga apo. Labi na gyud si Miles nga inosente pa in taon kaayo. Wa taon siya kalibutan kung unsa ang nahimusa sa iyang inahan diya nila. O mismo na nga to sa ilang amahan. Sakay mo ito kumalabal si mama ninyo Corina Dudot. Asa man siya paingon, oy. Aw, ay lain. Tigba ka yan. Oh, tig pa kayan. Kanang, kuwan ba? Kanang... Kanang sabong-sabong sa manok. Nga itari gani, mao na. Ingisi may nung ganoy. Mana pasabot ana, noy. Ha? Sige. Kanang laibot ako ipasabot, oy. Agi, klaro ni mo sa. Omakay Oy, klaro, noy. kaniyot, sa Dudotski. Pag si Papa Pransing, ito ni mo, Dudotski. Ha? Si Papa, naisyot. Hain, noy. Ano, katoy, ha? Kato bang bisa kayo kumalabal? Ayaw ka na pag binuang, noy. Lagi, magkabutuon noon. Maginamot yun na siya, eh. Namawoy, kamom ko daan. Ay, ni mo naisyot. Wadya, klaro. Kisa itong drive at itong malhabal utik, nga di pa lang kayo dugay kami larga. Si Talio. Si Talio? Si Talio. Talio ko nga driver sa habal-habal. Ay, bigyan bitawang habal-habal ang gidriban gani. Way utik ni mo utok koy. Ay, alibo na lang ako na mo. Munta na taglain be. Munta taglain dudot kayo. Way han na sa utok. Way utik. Jugo. Ikaw, Jogo. Musukir bay. Kamay lang kulat tao na kung di pa musukol. Unsa imong gisulti ka? Unsa? Ang isulti? Hagok. Hagok.
Nakabante. Amaw! La, si Kuya Dudut ay miingon nga nakitaan ko no ni si Papa nga miani sa ato dapit. Naunsa man ni si Miles noon? Sa man ni si Sultihan, oy? O ako maingon na si Papa Francing ang nakita ni no isyot. Mingon si no isyot nga mura ko nung si Papa Francing katong misakay sa habal-habal ganina nga amo nakitaan. Way klaro nimo Kuya oy. Ikaw maway klaro. Nakakita ka mismo sa giingon ni Isus Dudot nga mura kunog si Papa ni mo, Pransing. O lala, nakakita jud. O niya, sa imong tanaw, si Papa Pransing yun ni mo. Layo naman la. Unya, punaan pa nga misakay itong tao habal-habal milarga. Wala ko kaklaro. Ay, mutuo ka man anang Isus Dudot. Wa man ay tinarong ay pulos man lang na inamaw ng tawanan na. Makit Lola, kay maraman na siyang naibog ni Mulano. Hoy, Miles! Pagdara ka lang Wajil, raro ni si Miles. Wajil, raro. Gihanaan man ni mo babag tong habal-habal nga akong gisakyan. Naipong na Ginoo to nag-drive sa habal-habal kung nganong mura siya imong gibabagan. Kaya nagdali ko nga makabalhin kalas kong auto, Corina. Kung sabay bot kong isulti na ako. Ay, manutag hotel. Aron magkasulti tagmayo. Kredi utang buot. Kung maura ni matuod mong tuyo sa pagpakikita na ako, lahi ang akong tuyo ni mo. Seryoso ko. Mao ba? Nga no? Huwag na mingawan ako. Sa akong mga kabuang nga pagrumansa ka nimo, Corina. Kredi. Yes. Daghandag panagsultihan. Pero gusto kong sa dili pa nato sultihan ang mahinungdanon kay mga butang. Gusto kong matagamtam pagbalik ang katamis o kanindot sa mong lawas. Greg, nahadlo ko. Kaya itong katapusan ng higayon nga nagkakontakta, nalimot ko sa pagtumarog bills. Unyo sa may problema na. Huwag ka kung sa'y problema. Kung mumabdos ko, unsa man. Nalantaw ba ni mo kung unsay mahitabo kung mumabdos ko? Di ba may katungod mong mga babae kung gusto ba mong mumabdos o dili? Unsay bot kong ipasabot? Kung masipyat gud ka, kung mumabdos ka, di ba rin mahimong ipakuha? Unsa? Nabuang ka na ba? Di ba ka gusto mumabdos? Ganong problemahon tama na kung mumabdos gud ka. Nga pwede raman ganing ipakuha bisag sa orasa. Shit! Ay kog inang shit, ha? Maunay po nga di na ko gusto nga mabati sa kababae nga rin ako. O kung saan ko man na ikaw sa pagsulti, ha? Unsaon? Bullshit. Tanawag kinsa kining tawag. Oh, si Francing. May kamatikod ka. Maayog siyang manayning kung manawag. Nga kauban ta ka. Ayaw sikto ba ka? Di may mong di na ko tubagon ng suna kong higala. Greggy, ayaw siyang tubaga. Akong loudspeaker. Greggy! Hello, Francing. Musta? Hello, Greggy. Mahiw pa ko nimong masugat sa pier? Kay nga no, miabot ka na dahil din sa ato, ha, Francing? Wa pa, Greggy. Diya pa ko sa Cebu. Aha? Salamat. Matun mo, magpasugat ka sa pier. Unya, karon mahingo lang kang napaday ka sa Cebu. Na tinuod, Greggy. Diya pa ko sa Cebu. Pasabton ko ikaw. Birsap ko file o leave. O naglaom ko nga ninighigayon na. Tugutan ako sa company. Mau ba resing? Gipakaingon pag niya Canada. Aron nga masugat na rin ka sa pier. O nagpasalamat na ko ni mo, Greggy. Sa kanunay ni mo pagtabang sa akong pamilya diha. Ha? Nagsulti na ko ang akong mga anak sa kay ni Ana. O misulti sila na ko kung unsa ang imong natabang nila. O salamat kayo nimo. Kaya sa kagyud ka tinuod, higala. Basta para nimo, Francing. Basta para nimo. Buhaton akong tanan. Naarag ko. Mao nga kung unsa man gani problema nimo diha. Bisan sa imong pamilya diri,
na huwag yung kay angay kabalakan. Kay tabangan yun ako sila kutubs kung mahimo, samtang naapakada sa Cebu. Salamat. Salamat yung kay ni mo, Gringy. Salamat yung kay ni mo. Basta ikaw, Pransing. Basta ikaw. Sagpita lang ko. Kaya naaragyo ko sa ng panahon. Para nimo. Ni aragyo ko. Ayaw paghunog. Brad Talyo, sundan sila. Dili na pwedeng munong di asing. Hotel man asing. Pero Brad, nakakita ka. Siguro na nga akong asawang kauban ni Greggy. Dili ni mahimo. Kung gusto kang magpadayon di asing, ikaw lang. Ayaw lang ko. Diyos ko. Manaog ko. Dili ni mahimo. Kurina, makabuang ka yun. Makabuang ka. Brad. May problema kung pasunod ka, Brad. Stricto kayo nga kung amo. Pila nakagwardya na para tungod lang sa ingon ni ini nga butang nga, Brad. Sabta lang ko. Nalarbaho lang taon ko. Pamilyado ko. Ako'y lang itrabaho nga kasaligan taon. Pero Brad, asawa na ko ang gida sa traidor na kong higala. Ila kong gitunto. Ila kong gibudhian. Pananini, kung ikaw ang may sama na ko, nga budhian sab sa mong asawa, o gituhuan mong suod nga higala, apan di ay salbahis o traidor. Ayan na akong sultihan na, Brad. Basta sa gikingon ko na mo na nanarbaho na ko. Sabta ko. Huwag kay kaluoy, Brad. Sahira ko ikaw may giingon ini. Ato las police station, Brad. Pagdaw police din, aron maoy muban ug mutabang nimo. Maura na ako ikatabang nimo, Brad. Ginoo ko. Paniguro lang. Lihok na yun, aron maabtan pa nimo na din niba. Magbilin kog number nimo, Brad. Ug mangayo kog number nimo. Aron makakontak ko nimo kung paingon ko balik din eh. Sakit si Sir Pransing, Miss Rian? O wala siya makatrabaho? Mao na hinaa sa iyang letter nga gipatod sa card. Ug tuah ako nang na-received. For my file, kitaw ganutan ako ganiha pag matikod na ako nga siya, pero dili makontak. Mao ba? Sige lang, miss. Suwen na ko og tawag. Kung di ginay ko makontak, di off lang ko kung hapon. Akong reson sige po yan. Okay, Jake. So, ayan lang sana ko siya sa pagkontak o balik. Sultihan talang unya ka kung makontak man ako siya. Unsa ka, miss, kung atuon lang ka na ko siya dito sa ila karlayon. Kay hapon na ba Domingo ako'y trabaho? Nanawaw punta ko niya, pero di po makontak. Maniguro lang kata. Itigalig, unsa ba? Musta na ka siya dito sa Gipuyan? God. No. Sige. Atuan na lang ka palihog, Jake. Pagsusi na lang dito. Kaya tingali og simba ko na unsa na siya dito. Pagdali, Jake. Maisulti sa iyang ka-boardmate, Miss Rian, nga nagpa-check up si Sir Franz, doktor. Iya lang o niya kining sultihan nga dito ko nga nangusta niya. Mao ba, Jake? Yes, miss. Natawagan sa nakot siya. Pero ugor mang niring ang iyang phone. Wa man niya tubag ka. Basig na timing to nga nagpa-check up siya. Maong wani matubag. Tingali. Pero nag-leave ko message niya. Nangumusta ako dun sa iyang ipamati. Ang importante, miss, nga nagpa-check up siya. Oo. Anya, miss, mo balik na ko sa akong area, ha? Sige, Jake. Thanks. Basta ikaw, Miss Rian. Basta ikaw. Jake. Hoy! Guard, niyan ako. O kauban ako ang mga pulis.
Pastilan, sir. Sorry. Pero wala sila diyan sa suod. Dili pa lang yung rugay nga nakabiyar, sir. Unsa? Dili. Pero, guard, dili na mahimo. Oh, sorry nyo kayo, sir. Ikaw man kaingon nini, guard. Sir, ayaw, sir. Ayaw, sir. Sir, pato mo, sir. Kumplot ng guard sa mga animal chip. Iya kong ipalakaw. Aron dili na ko sila masakpan sa akto. Mga animal mo din, eh. Mga animal mo! Ngayon, diligid mawa sa kuna muna itong tao nga gingon ni isyot na bisakay sa balhapal. Ninoy, telyo. Nga, murag si Papa Francing. Are you done taking the test? Pass your paper. Yes, sir. Ay, natin pa. Tatsuki. Tatsuki. Salaman. Tatsuki. Wala nag-answer. Ay, pass na ng papel. Saan mo ka? Unsa, Rek? Saan mo ka? Nag-answer, pass ng papel, papas po. Papa ko makaman, ay. Papa ko kasugod gani. Papas na lagi na siya papel. Pass na ba? Di lang ko mapas. Saan na siya, eh? Huwag ka masuwat. Ay, di lang ko. Alam mo zero. Okay ra. Zero ka? Saan na siya, eh? Oh, Brad, may message. Oh, natawag di ay. Si Papa Francing. Nagdagang cellphone. Embargohon ng seron. Excuse ako, Rick. Si Papa ni may tawag. Importante kay ni. Kumusta man mo si Miles, Dudut? Okay, ragin mi si Miles pa. Si mama ni mo, Corina. Oh, Kumusta siya? Pa, noon siya din ang tingog ni mo. Muna magkagailak. Ha? Nagilak? Uy, nga lugod. Gisipon ko, Dudut, kay na buwanan ko kahapon. Maramang ko kagahilak. Wa kong kilak. Oh. Ganong mo hilak ko. Kung saan ay akong hilakan. Aw, abi na ko man. Bitaw. Kung saan man tuod ang akong hilakan. Ha? Ano sa among kamuli diri sa ato pa? Mayuod na kon makauli ka diri sa ato, bisan kadit lang. Ha? Kaya ano? May problema ba? Ano na ba? Ha? Dudut? Oh, wa man pa. Wa man. Pero ang imong tingog. Ang imong sinultihan. Masabot ka doon yung problema niya. Wa lagi pa. Wa. Bahin ba ni mama ni mo, Corina? Wa ka mo tingog. Tubag ako, Dudut. May problema ba bahin ni mama ninyo diha? Ha? Ano na ba? Wa lagi pa, wa. Wa? Pero mahilag ka diha, dili ba? Moy. Mahilag ko. Maman. May butang ba mo gitago na ako? Nakinahanglang akong may bawan? Sultihi ko, Dudut! Wala hinundan pa, Francing. Pangumila ko. Gibati na kong tumang kamingaw ni mo pa. Mao nga, wala ko kapugil ako kagalingan. Gimingaw na kayo ko ni mo pa, Francing. Kano sa man ka mo ulit diri sa ato. Kano sa man. Magkauli na gihapon ko diya sa hatok, Miles. Pero kano sa man, be. Sige lang kang ingon nga mo ulit ka. Pero hangtod karon wa pag-cute. Gusto na, Miles. Gusto na. Ayaw po niya ang ipati na kong kagoon. Gusto na. Wa, yun ko masayo. Nga may milagro na hitabo din samtang dito ko sa Cebu. Ang dili na ko kinimanawat, Ginoo. Dili.
Kamatay ko kini. Diyos ko. Ano nitabo man eh. Ano man. Ano mitugot ka man nga mao kini ang musugat na ako. Kalaw isa kong mga anak. Unsaon na lang ang ilang kaugmaon. Diyos ko. Damgo lang unta kining tamang. Damgo lang unta kini. Ganun. Kung may batan ako. Nung madili na tinuod ang tanan. Kinaon tabangi ko. Tabangi ko kung saan angay na kong buhaton. Kung saan man. Si Jake. Hello, Sir Franz. Hello, sir. May kay itubag na gini mga akong tawag. Hello, sir. Sir Franz. Hello, Sir Franz. Jake? Kumusta, sir? Kumusta may findings si doktor sa ibang papacheck up? Ha? Kumusta ba, sir? Mao na tingali kini nga akong kamatyan, Jake. Mao na tingali kini. Sir Franz, kumusta ka ng ibang ibang tinaw, sir? Bye, Jake. Ayun, sir. Hello, sir. Loko. Diyos ko. Dili ko makadawat ining tanan. Dili. Pastilan, dili tinuod kami sakit, Sir Franz. Hilom ni siya may paulis ang probinsya. Oh, Pastilan. Hello, miss. Hello, Jake. Diligid makontak si Sir Franz. Off ang iyang cell. Nagsusi ka na ba karon sa higipuyan? Yes, miss. Pastilan, miss. Ay, kung wala ko sulti itong ka-boardmate ni Sir Franz sa iyang isulti na ko sa mong pagsulti, nga nasabot kong wa si siyang kaugalingon o nga nabalaka kong usay mabuhat niya sa iyang kaugalingon wa siya mutong anak ko sa tinuod nga hilom di ay nga may pauli Sir Franz sa ila. Unsa? God. No. Unsa itong buhaton, Jake? Dili na ba siya makontak? Tingali, unsa na iyang gibuhat sa iyang kaugalingon? Unsa may itong buhaton, Jake? Oh, Miss Rian. Nanawag pa dahil si Papa Pransing ni mo, Kuya Tutut? Oo, Miles. Oh, hapit yun ko makasulti niya. Ha? Saunsa? Saunsa, Kuya? Wa, di ay. Wa. Ngi. Naunsa man ni Kuya. Hapit ko na makasulti. Pero di ay. Kalibo. Gawas nga dili pa ka makasabot. Dili sab ni makaayon sa... Dili ni makaayon ni mo. Ha? Dili makayon ako? Kay unsa man gyud ay na Kuya ba? Sa matanin ko nimo kalibo ko eh. Basta, ay nalang pamugos. Yampot ni mo, Kuya, uy. Ulinta na. Sweeper pa mi. Ingna sana yung teacher din na nga papalion kag sayo ni Mama. Ni, kalain. Mama ka ko. Ay, sige na lang ay. Pag-sweeper na lang mo dito. Kay, kuwatan lang ta ka. Pagdali na dito. Greg, utang buot. Pamati ako. Gibati na kong tumang tawa o dili lang sa akong kaugalingon. Lakip na sa akong mga anak. Bungatagin akong kagawasan. Nabati mo na kung unsang akong gisulti. Ayaw pamugos. Kamatayon lang ang makabuwag na to. Kapati ka. Kamatayon lang ang makabuwag na to. Mga ayaw yun og pangitag paagi nga malayo ka na ko. Kay daghan yun ang mamong. Maamong yun ang tibuok mong pamilya. Ginoo ko.
Sirado ang tindahan. Ug mingaw ang palibot. Nagpasabot ng white tao. Wa si babatan siyang. Ug malagnit. Miuli siya dito sa iyang bahay sa lungsod. Wa pa usap sila si Durot ug Miles. Oh, apli man din ning putahan sa bahay. Tuod ko rin na. Oh. Kaya gadihara kaayo kung nagpaabot ni. Matan siyang. Suod kay magsulti ta. Samtang wa pa sila si Dodot ug Miles. Ma. Gusto kong prangkahan o tugaanan ko nimo sa tanan. Samtang wa pa mahitabo ang butang nga akong gikakadlukan. Oh, matan siyang. Mautuwa-tuwa lang isakyan, Pransing. O grabe siguro, nagikan to sa dapit sa inyo, ha? Nagatod to ni Corina ngay mo asawa. Ina kong damgo lang gining tanan taliw. Ina kong nagdamgo lang kung dili tinuod gining tanan. Wako'y lay kasulti ni Mosing. Ayaw kita no pauna na udautan. May una-una ha ang imo mga anak ko'y. Ingot sa dili na nako kaya gining tanan taliw. Murag mamatay na ko sa sakit sa kundugan. Ayaw, Pransing. Ayaw kalimot bisan unsang problema. Dunay kasulbaran. O dunay kinutuban sa... Ug unsay kasulbaran o kinutuban ining tanan taliw. Ha? Unsa man? Kwansing, kaning... Biyain lang ko taliw. Biyain na lang ko. Delising. Dili may mong biyaan ko ikaw kay tingalig unsay mo buhato no. Utang buot taliw, biyain ako. Ako ni may baho sa kong kagalingon. Kaya kasubo ko sing. Mubiya lang ko ni mo kung muabot na sa isyot. Oh. Unsa? Ipaibaw ni mo si isyot nga niuli ko. Sing. Pero nibaw ko. Mas nanginahanglan kanya kay nako. Dako sa ikatabang ni mo. Tayo. May nagsingabot ang balabal singo. Basig siya na. Oh, lugar, kill. Ay, doon naman lang atong ibihan. Lugar. May plite na kel, doon naman eh. 20 lang. Grabe 20! Kadoon na to! Mamutok ka mo sa kilometro! Kanili ka bayad. Balik na ka sa akin. Ay, balik! Kinaingon akong panhiyon kong taliyo din sa kwan. May waiting shed. Kaya importante, tantiin tuyo ako. Hadya! Basta na mo magkita. Bayad. Kaya mabiyahe pa ko. Bayad na. Ay, mahalay! Samta! Ako na bayad. Ay, taliyo eh. Taliw. Tal! Agad. Sam ni! Panhiyon ko rin mo. Sam, bayad ka sa utang man ako. Bayad din. 50 na. Salamat. Ay, sukli. 30 sukli. Sukli, 30. 20 may akong kuan, bayaranan, di ba? 20 paningil nimo. O ya kay 50 na gihatang Italyo, sa to pa may 30 ba sukli. Abi. Sukli. Ngana mo sukli mo ni mo isot nga dili man ikay nagbayad. Klaro. Larga na. May puton tin pa may istoryahan. Sige, larga na. Pero tal ang sukli, tal sukli ba? Sige, larga na. Sige, larga na. Ay, sibat ka. Ay, kanogos 30 tal. Ganyan sot, ato as Pransing sot. Nadinas gamay nga payo kay medyo sununun na gamay. Ato dito. Ha, si Pransing? Ato kaya nagpaabot sa nimo. Sing, ikaw din sing. I can't believe. Pijaot mo ka. Nusam ka miabot sing. Gadihara kong kadaon miabot isyot. Kung sa akong pagkabot, ingon sa midakdakan ako ang kaliputan. Tungod sa labing sakit na bugti sa akong pagpasakit dito sa Cebu. Ha? Usay buti mong ni mo ipasabot sing. Sa imo lang mga sinultihan atong nagkasulti ta sa cellphone, isyot. Sa labtuno ng daan ang imo mga sinultihan. Hinungdan nga nagtunda ko. Nga may milagro yun nga nahitabo din eh. Sa akong pamilya. Sing, ang buot mong ipasabot nga... Nga huwag ka man musulti na ko sa panghitabo din ni isyot. Nga ang iyong tanan ko masayran. Ano man? Pransing. Sing. Karon, sultihi ko sa tanan mong isayran. Bahin ko rin na
ug Gregi, isyot. Sultihi ko sa tanan mo na ibawan bahin nila. Sing, kalma, sing ha. Ato istorya ng tarong, sing. Nagpaabot ko nga musulti ka na ko sa tanan, isyot. Nagpaabot ko. Nganong mihila ka. Ayaw tubag ka sa imong mga luha, Corina. Ang buot na kong mahibawan, bahin mo noon ni Artong Gregi. Pasaylo ako, Matansyang. Pasaylo ako. Dili ang pagpangayo mo, pasaylo, ang gusto kong mabati nimo. Kung dili ang pag-angkon, o pagkonfirmar mo sa kamatuoran nga nakasa ka sa inyong kaminyo ni Francine. Matansyang. Tubag ako. Tubag ako. Oo, Matansyang. Nakasa ako sa mong kabinyo ni Francine. Nakasa ako. Kagilugos ko ni Gregi. Iya ko gilugos, Matansyang. Asa pa man dahil ta, kuya? Marag lain ra ba akong paminaw? Unsa may paminaw nimo, Miles? Kaniharag yun ni. Ikulpaan ko. Ha? Diretso lang unta tag-uli, kuya. Ni ani pa man ta sawang. Pakod sa pa man ta dini. Hapon na ra ba? Pangitaon na tarong mama ko rin og lola Tansyang. Diretso lang, Noy. May wala ko nimo naog mi. Noy. Sa simbahan? Oo. Manimbata. Ha? Kay taon-taon naman din niya wata makasimba. Maato na lang ning gikalimtan. Kuya, pero waman tingali ro'y misa? Mag-ampo, ta Miles. Ang ayo tag kanang panabang sa Ginoo nga dili unta mabungkag ang atong pamilya. Unsa? Unsa, kuy? Naunsa man ka, kuya, uy? Kuyawan man lang tanimo. Miles, day, utang buot. Magtinabangay ta. Yan po nato nga itong mga kinikanan. Si Papa Francine ug Mama Corina. O kita mismo nga ilang mga anak nga dili unta may tabo ang butang akong kanlukan sa umabot. Nga mahimong malayo na to si Papa Francine ug si Mama Corina sa hingpit. Unsa? Utang buot, isyot. Sultihi ko sa tinuod. Kanusa ka lang makamatikod nga may relasyon si Corina o Gregi. Kanusa lang, isyot. Sultihan lang yung kas tinuod, sing. Musulti na yung kun mo sa tinuod, ha? Sulti kay mamati ko. Abil mo, sing. Huwag yung ikapabatoon ni mo. Nga tinuod ng imong giingon, bahay na ni Corina o Gregi. Apan ang ilang mga lihok mo naghatag na ko idea na magduda. Nga, duda yun sila yung relasyon. Dinilas kayo ni Gregi sa iyong mga anak. Ni Dudot o Miles, bisan sa dinhi ka pa. O nagkamatikod ka tingali anak. Kung sa kamayo si Gregi sa iyong pamilya. Isa na gani sa imong pagpinarbaho dito sa Cebu. Si Gregi mo yung nagtabang ni mo. O kusasab sa nakapadugang sa akong pagduda sing. Kung anong ang kanhi nga dili mayong pagtagad ni Corina nga ito kang Gregi. Nahulipan man kini sa ilahin noon nga kasuod. O usa sa saksi ni Inising. Si Tarsya nga imong ugangan. Nga inahan ni Corina. O, hindi pa nag-usap dugay.
Niyatong miyaging adlaw. Naghilag ka nakikisulti na ako sa hilom si Dudot. Ug may gitugan siya ako. Nagpalaban siya ako. May pamatay, bungi buktot, mga putot. Wag ko'y labot, may pamatay. Noy! Uy! George, boy! Nausa mo ka, ha? Naulaghirak mo ka, ha? Nausa ka? Dili na ko ni Mama Corina, Noy. Dili na ko niya. Di na ka ni Mama mo, Corina. Nga, lugot! Nakabati ko, Noy. Nakabati ko. Sino nakabati ka? O sabay mong nabatian? Si Mama Corina o Tito Grigi, Noy. Si Mama o si Tito Grigi. Diyos ko. Ginoo ko. Ikamatay ko kini, Isyot. Ikamatay ko kini. Sing, taon, sing. Ayaw taon na sing. Uy, migo ba ito, sing? Kung sa may ako na himong sa ni Corina, ni Grigi. Nganong ilam akong giingon na ini. Ngano man. Pransing! Mao ka na'y tanagdahit na po matansyag. Mao ka na'y hinungdan ko nga nung ang paglugos ni Greg na ako. Mao sa'y nahimong hinungdan nga gidaog ko sa kong pagkatawhanon. O mas nakasahan na hinuon ko. Sayot ka matansyang nga gilikayan ko siya kutob sa akong mahimo sa sinugdanan. Apan siya mo'y nangita og paagi nga iya kong makuha. Nga iya kong mapiktipa. Nga iya kong ma-blackmail. Ginoo ko. Diyos ko. Sa sinugdanan, dihang nahitabo ang iyang paglugos na ako. Nakahuna-hunaon ko sa pagsumbong sa mga pulis aron ipadakop siya. Apa napabagan kini tungod sa akong kahadlok nga mauwawan. Dili lang ako. Dili lang sila si Dudut ug Miles nga akong mga anak. Ikaw mismo. Ug lakip na si Francine, mauwawan usab. Wa pa'y labot nga sayod kong kwartahan siya og influensyado. Hinungdan nga iko na lang ko sa paghilak. Sa pagmahay. Kung gaano kami sugot pa man kong manarbaho si Francine sa Cebu. Nga malayo siya namo gayang pamilya. Corina. Og uwahin na akong nahuda-huda nga may bugat gidi ay nga rason kung nganong gipatudan yun og mga luha ni Dudut ug Miles ang pagkahilayo sa ilang amahan namo. Ni Francine matansyang. Karon, ako ba ang angay nga mabasol ining tanan, ma? Angay ba nga alag na ako ang tanang pagbasol ning nahitabo na ako? Angay ba matansyang? Diyos ko, Corina. Wasap kinaini mo siya magkontak, Miss Rian? Wa, Jake. Og maunay akong gikapalakan o gikahadlukan kay pag-ayo. Ang imong message niya sa messenger, na sino ba niya? Wa, sab. Usa kay gira na, Miss Rian. Salabturon kayo ang iyang mga istorya. Ingon nga usa ka lalaki, nagasabot ko. Kung usay puti ka pasabot sa among pagsulti, usa na kay kayo. Kaya sa di iyang gipanulti ni mo, Jake. I mean, unsay imong hisabtan sa iyang mga gipanulti ni mo. Mahimong nasayod ko, Miss.
Pero bawagi akong isabtan. Nagduda siya nga nagasa sa ilang kaminyoon ang iyang asawa dito sa ila. Unsa? Jake? O kung gusto magani ko, kung tinuod bang gid gani kini, sa kaseryoso o kailan mo ni Sir Franz, nabalaga ko kung sa iyang bahimo dito, kung iya kining mapamatunan. God. Kun mao, kinahanglan nga makontak yun nato si Sir Franz Jake. Kinahanglan yun. Kitingalig simba ko. Miss Rhea. God. No. Ipalayo lang unta na. Murag may pagkaputor ba na si Sir Franz, Miss? Grabe itong dili kayo historiador. O watamay ba kung usa iyang manolan? Jake, please. Pangita og paagi nga makasulti nato siya. Bisan na hain ni mo una ko. Kinahanglan nga makontak gyud nato siya. Buhata ang tanan, Jake. Aron ato siya ma-communicate. Pero usaon man na to, Miss. Ha? Usaon man. Dili ko gustong masayod siya si Dudut o Miles. Ganian ko sa ato isyot. Labi na mismo ni Corina. Dili. Pero nga naman siya, ha? Magatugot ka lang nga. Ayaw nagipadayon ng botong isorte. Dili ko gusto mamati, anak. Pero usap may rason ni mo. Kani ka man buot nga masayod sila nga. Niya ka ni sa ato. Ha? Unsa man? Ha? Francing? Hala, kuya. Kasabaan kitang mama Corina ini nga dugay tang nauli. Wa kaya nga kadlo ka ni Mama Miles. Wa. Ha? Nga naman. Basta. Kalain ni mo, kuya, uy. Dili man ka mo sulti. Ay nalako pangutan na pa. Basta, wa kaya angin kadlo ka ni Mama Corina. Masya pa gani ang angin nga madlok na to. Ngano, God? Kahiyan ni mo goy. Gingnan bito na siya nga. Basta, ay nalagpamugos. Ay napangutana. Musulti rin niya ko ni mo kung kano sa kaangin nga masayo din eh. Kay nga naman gudi ay, kuya. Nga naman gudi ay. Ginoo ko. Nakasaman tuod si Corina sa ilang kamilyoon ni Francing. Pero, dili usab unta tingali kini mahitabo. Kung wa pa magpalayo si Francing nila. Dili lang kay si Corina nga akong anak ang mabasol ni ining hitabuak. Lakip na usab mismo si Francing. Diyos ko, maluoy ka. Tabangin si Corina o Francing. Ayaw indaw ni tugot Ginoo nga mabungkag ang ilang pamilya. Tungod lamang ni ining hitabuak. Matansyang. Wa paghihapon sila si Dudut o Miles. Bitaw ang hakong kipaabot. Nakaluto na ko sa kanon og sudan, ma. Panihapon na lang. Wa ko bati ang kagutom. Kung gigutom ka na, una lang, paabuto na ako ang duha. Matansyang. Sorry. May bubag. Dili lang una ta magsulti bahin, anak. Matansyang. Ayo. May gabi.
Si Greggy. Si Greggy karon ko rin. Dili ba? Siya karon. Dili ba?